May gabi sa tanan, nanapo kita sa Light Them with My Word. Ang ato ang pag-batbaton, ikuha na to gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 25 hantod sa 37. So, naibawaan na to ni nga kaninga Ebanghelyo o kaninga sinulat ni San Lucas, Kapitulo 10, mo kani ang istorya sa maayong Samaritanhon. But then, nagsugod kani sa usa ka scholar sa balaod nga usa ka Hudiyo, usa siya ka abogado, kana na ang lawyer, nangutana kang Hesus ug unsaon niya pag-angkon sa kanang kinabuhing dayon. So ato matuta sa Ebanghelyo. May magtutudlo sa balaod nga mibarog aron pagbitik ni Hesus. Mingon siya, magtutudlo unsay buhaton ko aron magbaton ako og kinabuhing walay katapusan. Mitubag si Hesus unsay nasulat sa balaod o giunsa mo pagsabot. Mitubag ang magtutudlo sa balaod, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Nasulat sab, higugma ang imong silingan ingon sa kaugalingon. Mingon si Hesus, husto ang imong tubag, buhata ug mabuhi ka. So kinsa kuno siya, brothers and sisters, kaning magtutudlo sa balaod or abogado na gyud ni siya panahona, no? Mibarog siya og nag-ingon, nangutana. Ang iyang pangutana pagbitik. Sa uban nga translation, kani siya kanana ang devout ba, kanana ang hugot iyang pagtuo diha sa iyang gituhuan nga tinuhuan sa Hudiyo na sa Old Testament. So Judaism mo biyan tinuhuan po ni Hesus, even ni Maria, no, dili man ni Kristiyano sila nga pagkamatay ni Hesus, paglutos niya diha og namantay sa cross og nabanhaw ug sa Maria nagsabak kang Hesus, puro man ni sila devout, no? Kanana ang hugot yun ang ilang pagtuo, mga faithful yun sila. Kani kuno nga kuan sa kanana ang teacher sa balaod, usap po ni nga kanana ang kuan yun hugot yun ang pagtuo sa ilahang gituan. But sa akong pagtuo, nana siya answer, hibalo na siya, but bitikon lang gini si Hesus. Ay ang pagtuo nga ang answer ni Hesus pareha sa iya. Of course, pareha gyud kay mao man ang atong gibasihan. Unsa may gibasihan din nato sa ato ang kanana ang pagtuo, di ba gikan sa ila? No? Gikan sa ila. But unsa man day ang kanana ang kalainan? Tanawa ra gud, no? Yun siya, higugmaon kuno nimo ang imuhang isikatawo ug ang Dios. Ug ang Dios higugmaon nimo sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag ug tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna, tibuok. Ug higugmaon po nato ang ato ang kanana ang silingan ang atong neighbors. But nangutan na si Hesus, unsa may nasulat diha? Simpre mo man itong ibasihan. Ang atong nasulat, ibasihan nato gikan man sa 10 Commandments, sa balaod ni sa ato ang Ginoong gihatag diha. No? Gihatag diha sa katawhan, mga piniling katawhan nga mga Hudiyo. Mao man ay ilang gipaabot sa ato para kita makasabot o ato ang masunod para kita mga Diyos nun. Mao ni ang napulo kasugo. Higugma ang imong
ang atong Dios. Labi na sa tanan ayaw pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ayaw gamita ang ngalan sa Diyos sa pasipala. Balaan na ang adlaw sa igpapahulay. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ayaw pagpatay. No? Mao ni ang napulo ka sugo nga higugmao nato ang Ginoo. Higugmao nato ang atong Dios. Unsa man paghigugma nato sa atong isikataw? Isa nabilin nga napulo ka sugo ang 5, no? Gikan sa ikaunom hangtod sa napulo. Ayaw pa napaw, ayaw pag pangawat, ayaw pagbutang-butang sa imong isikataw, ayaw kaibgi ang asawa sa imong isikataw, ayaw kaibgi ang mga butang sa imong isikataw. So brothers and sisters, mauni gikan sa kanang sima o sa Levitico. Mauni ang gitubag sa ato ang kananaang nangutana, nagbitik nga magtutudlo sa balaod nga gikan sa sima. Deuteronomy kapitulo 6 versikulo 5, higugmaan siya sa tibuok nga kasing-kasing, sa tibuok kalag o sa tibuok nga kusok. O sa Levitico kapitulo 19 versikulo 18, dili ka manimalos sa o maghambin og pagdumot sa imong mga igsuon. Hinunua, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ako si Yahweh. So brothers and sisters, pagigugma, nakasabot ka ang ato ang kanana ang magtutudlo sa balaod. Ang pagigugma nga maoy gisugo sa ato ang Ginoong Hesus. Iyang pagbitik, parihara de ang ihang nasa ang una. Diha sa iyang natunan, pariha man sila natunan ni Jesus, kaya diyo ba si Jesus? Pariha gyud ang ihang tubag. Apan, nangutana siya sa verse 29, apan buot mga tarungan ang magtutudlo sa balaod. Busa, miyon siya ni Jesus, kinsa man akong silingan. Okay, brothers and sisters, sa ila mangong tinuhuan, sa ilahang pagtulunan, katong ilang mga silingan katurang parehan nila siguro og kanana ang tinuhuan, no? Katong uban sa ilahang kubinan, uban sa ilahang simbahan. Mura na ang ilang silingan, katutuang worthy sa ilahang pagka maingon nila ilagay yung silingan kay ngano man manghulam mubayad man gyud, di man gyud maatraso sa ilahang pagbayad sa rental sa balay o kanana ang dili man gyud makapamurisyo sa ila, labi na diha sa ilang kayutaan ng ilang mga saop. So brothers and sisters, muna ang ilang silingan apan katong nakapamurisyo sa ila, mo sila dili worthy ang pagsilingan nimo kay ikaw nakahasol. But mind you, brothers and sisters, mao man na ang higugmaon nato katong mga tawo nga wala kasabot, naghatag og kahasol kanato, naghatag og salaod kanato, naghatag og, brothers and sisters, dili gani usahay pagrespeto kanato. Mao man ang ngayan nga higugmaon kay kana sila sigurado magyud maimpierno na sila og mahukman na sila sa ato ang katapusan nga hukom sa ato ang Ginoo. Mao man na atong mission, brothers and sisters, nan pinili dahi ang atong paghigugma, ang atong silingan, ato ang isikataw, pinili ba dahi nato? No? Wala sila maghatag og responsibility sa ilang kaugalingon nga ila kanang ila pong kanang pasabton ang ilang mga silingan. Kay mao ka na ilang silingan, mao ka na ang ato ang mga igsuon nga angayan nato dadon didto kang Kristo.
Muna nangutana siya, kinsa man ako mga igsuon, no? Para tubagon ni Jesus, iyang gi suginlan og istorya. Muna mitubag si Jesus sa versikulo 30. Niyon siya, mo man ni ang kanang maayong Samaritanhon nga parable, no? So brothers and sisters, nayusa ko nung kahimatyon nga tao nga natulisan kay naginusara mangod siya. Nibalo mo kana na ang kaning dalan, no? Kaning dalan, asa man ni na dalan? Jerusalem ngadto sa Jericho. Gikan sa Jerusalem paingon sa Jericho, no? So, brothers and sisters, kaning dalan nila pinaka highest nga point 3,300 feet, no? 3,300 feet above sea level. And then mga 28 kilometro ni siya. So taas kayo. So ang usa ka tawo og rocky, no? Batuon nga lugar. So daghan yung kataguan sa mga tao nga kanang manulis, no? So ang natabo is nag-inusara man siya. Ang uban mo panaw diri grupo gyud sila. Para ni Jesus nagpanaw sila gikan sa Jericho paingon Jerusalem. Grupo with his disciple, mga disipulo niya. Kay delikado man. Kani nagpanaw siya rang usa. So gitulisan yun siya. Himalat yun, hapit mamatay. Kaya nga naman, gipasipad ang yun, umayo. Ang pare, nakalabay. Pagtanaw niya nga himalat yun, ning simang o dalan. Ang usa ka libita, assistant sa pare, mo gyapon ning simang. Wala magbali-bali. Kisa man ang pare, ngano man kung atong hunaw-hunaon yun, ngano ang pare tuod nga wa man siya magatiman. Kaya binimo ang pare sa audio ug makahikap siya og himalasyon og dugo na magkinahanglan mag-purify siya. I don't know pila ka adlaw o pila ka semana i-purify siya bago siya mga maka-serbisyo na po siya. No, medyo mahasol gyud siya. Ang iyang kahasol purification mo iyang gihunahuna. Ang libita mo gihapon ang iyang hunahuna. At the same time pod ang iyang hunahuna nga basi nagpapatay-patay lang ni gaduda. Basi ako na pasanginlan nini ning likay. But ang mayong Samaritanhon walay kaikag diretso dayon iyang gitabangan, iyang gibubuan og oil og bino. Ang mga samad og gibandihan gibutan niya bandage og paghuman na gipasakay niya sa iyang hayop o iyang kabayo o dangki ba na gidala dito sa puyanan or lodging house ba na o dito iyang gitambalan ipapahulay. Pagkaugma gibalikan niya gitagaan niya duha ka dinaryo ang nagbantay sa usa ka kananang inn. Paghuman gina siya kung naisubra nga gasto nimo ako pakang pulian, ayuha lang ni atimanan ni. Sa katapusan ingon si Jesus, kinsa man sa kanila ang tinuod niyang silingan. Tinuod niyang silingan. Tinuod nga silingan atong gipatay agi himalatyon. Kinsa man. Abi nimo ang tubag sa magtutudlo sa balawd, iyon siya katong naluoy niya. Katong nagtabang kaniya og naluoy. Kung tanaw nimo pila ka buok tao nga naglabay nga pare, libita ug Samaritanhon. Nganong ang iyang tubag dili man Samaritanhon. Dili man Samaritan. Nganong yung siya katong naluoy kaniya. Of course tinuod, sakto man ang iyang tubag. Ba't dili siya kaliptok og Samaritan? Kaya nga naman ila mang kontra sa audio. Pareha po sa ila. Hugaw man ang tawhan, ganang mga tawhana. Makasasala na. Ila yun ng mortal enemy na nila ang mga kanang Samaritanhon kay mga Gentiles kana. So, unsay gibuhat ni Jesus? Iyon siya lakaw og buhata sa ingon. I don't know og mabuhat ba sa kanana ang teachers of the law. So brothers and sisters, bisan ka natong mga Katoliko,
daghan kayong unani nga mga batasan. No? Tungod sa ato ang garbo. Tungod sa ato ang kulang og pagtuon. Kulang og pamalandong. Sometimes dili nato mabantayan nga imbis ang atong tabangan atong silingan, dili nato matabangan tungod mo pala pasulabi gyud ang atong pagagarbuso, no? Mo pasulabi gyud ang atong kasuko kapungot. So brothers and sisters, mo ni ang pagtulunan nato nga nakutlo nato ang pagkamaluluyon sa Ginoo. Ang pagtamod nga nato nga naa gyud kitay silingan. Maangko lang nato kaning kinabuhing dayon. Duha ra gyud panag-ingnan sa ato ang paghigugma. Paghigugma sa Dios ug paghigugma sa ato ang isikatawo. Munang giaghat kita sa Ginoo, yun siya nga buhatan kani sa inyong kaluoy, sa inyong paghigugma o kaluoy. Kay mao kani ang gikinahanglan nga kita mahigugma pinaagi sa kaluoy usab sa Ginoo nga gihatag kanato. So brothers and sisters, mga Kristiyanos man kita, gitawag kita nga ato ang sundon kang Kristo nga mensahe karon sa paghigugma, pagka maluluyon, para kita makabaton sa kinabuhing dayon ug auban pod madala nato kinabuhing dayon nga ilahapong ang punon pinagi sa ilang mga buhat, pinagi sa ilang paghigugma sa Ginoo o sa ilang isikataong. Asa man magsumikad, di ba diha sa ato ang mga ehemplo, labi na sa atong pamilya, sa atong mga bata, ug sa atong trabahoan. So brothers and sisters, dako kani nga hagit kanon. Munang mangutana ko sa inyo, nabay diha sa inyong palibot nga nagkinahanglan o tabang, nagkinahanglan og ato ang gugma o kaluoy, or even nagkinahanglan sa ato ang kapasayloan sa ilahang salaod. Muna nga hagit sa ato ang Ginoo, lakaw ug imo pong buhaton unsay gibuhat sa Samaritanhon nga maayong Samaritanhon gibuhat niya sa himatyon. Go adto ug imo pong buhaton pag padayag sa imong kaluoy sa uban. Sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 7, insya nga bulahan katong mga manggiloyon kay sila pod kaluyan pod sa Ginoo. Salamat kayo ug may gabi sa tanan. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu